ng gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Mga igsoon, padayon natong iampo ang atong tibuok kalibutan alang sa kalinaw ug kahusay, labi na gyud sa panagdait sa mga nasod nga nanagubat karon nga mao'y hinungdan sa dagko kay nato mga problema, labi na sa krisis sa ekonomiya. Atong iampo usab ang atong mga benefactors and donors nga padayon unta silang makadawat sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, lipaya sa makaluwas nga pag-abot sa imong bugtong anak, kaming dili takos nimong mga alagad nga mahimong masulubon tungod sa among mga sala. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Paglipay, Jerusalem, ikaw nga sama sa babayi nga wala manganak, singgit sa kalipay, kay magpakabaton ka nagmasdaghan pang anak, kay sa babayi nga wala biyai sa iyang bana. Padaki ang imong tulda, ug patasi ang mga pisi, ug liguna ang mga ugsok, kinahanglang padak-an mo ang imong balay. Ang imong mga kaliwat, maoy manag-iya sa kanasuran, ug maoy magpuyo sa mga syudad nga biniyaan. Ayaw kahadlok, aron dili ka kaulawan pag-usab. Ayaw kalisang, aron dili ka yamiran. Kay hikalimtan mo ang kaulawan sa imong pagkabatanon, ingon man sa imong pagkabyuda. Kay ang imong magbubuhat, mao ang imong bana, ang Ginoo nga labing gamhanan, mao ang iyang ngalan. Ang imong manluluwas, mao ang balaang Dios sa Israel, nga ginganlag Dios sa tibuok kalibutan. Kay gitawag ka sa Ginoo, ingon sa usa ka asawang biniyaan ug nagsubo, sama sa batanong asawa nga gisalikway. Nag-ingon ang imong Dios, gibiyaan ko ikaw sa makadiyot, apan mubalik ako kanimo, ug mahalon ko na ikaw pag-ayo. Tungod sa ilabihan kong kasuko, gitalikdan ko ikaw sa makadiyot, apan uban ang gugmang walay paglubad, kaluyan ko ikaw, nag-ingon ang Ginoo, ang imong manunubos, alang kanako, sama kini sa panahon ni Noe.
Sa dihang nanumpa ako nga dili na gayud, palunupan ang kalibutan. Ipanumpa ko usab nga dili na gayud ako masuko kanimo, ni kastiguhon ko pa ikaw. Mga tumpag ang kabukiran, ingon man ang kabungturan, apan ang gugma ko kanimo, dili gayud mulubad, ug dili usab mahanaw ang akong kasabutan, sa pakigdait nga akong gihimo uban kanimo, nag-ingon ang Ginoo, nga naluoy kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw, O Ginoo, kay imo akong gigakos pag-ayo. Ug wala ka mutugot, nga ang akong mga kaaway, malipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako, gikan sa kinahiladman sa kalibutan. Gilingkawas mo ako gikan kanila, nga nagadulong sa kahiladman. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daiga ang Ginoo, kamong matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang. Apan ang iyang mayong kabubuton sa tibuok nga kinabuhi. Sa gabi musulod ang paghilak, apan sa kadlawon ang pagsadya. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Pamati, O Ginoo, ug kaluy-i ako. Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo, akong Dios, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Pagdaigol ng Diyos. Hallelujah. Pagdaigol ng Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasad kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, o Ginoo. Sa nakalakaw na ang mga sinugo ni Juan, misulti si Jesus sa katawhan mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa kamingawan, unsa bay inyong gipaabot nga makita? Bugang ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa bagayod ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba katawo nga luhog pamisti? Sila nga luho og pamisti og nagpuyo nga haruhay atua sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gayod ang inyong giadto aron tan-awon? Propeta ba? Oo, sultihan ko kamo, labaw pa sa propeta ang inyong nakita. Kay si Juan mao ang giingon sa kasulatan niining mga pulunga. Ania ang akong sinugo, nag-ingon ang Dios, ipadala ko siya una kanimo, aron andamo niya ang dalan alang kanimo. Sultihan ko kamo, midugang si Jesus, si Juan labaw kay kang bisan kinsa nga natawo, apan siya nga labing ubos sa gingharian sa Dios, labaw pa kay kaniya. Namati kaniya ang tanang mga tao ug ang mga kobrador sa buhis. Sila mao ang mituman sa gisugo sa Dios ug nabunyagan ni Juan. Apan gisalikway sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod ang tuyo sa Dios kanila ug wala sila magpabunyag ni Juan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Kining panaglalis sa bahis pagtuo, uso na kaini karon, siging tinugkaray aning mga pulong sa Ginoo. Panahon ni Kristo, panahon ni Juan nga magbubunyag, naa na ni siya. Niya ang mga batid sa balaod, samas mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod, mao'y kusog kaayong mo analyze sa pagtulunan sa mga propeta, pagtulunan sa Ginoo, labi na gyud sa mga sinulat ni Moises. Ug tungod niini, wa sila magpabunyag ni Juan. Si Juan nga magbubunyag nga nag-andam para ang tao makadawat sa Ginoo nga moabot, wa tuhui sa mga Pariseo ug magtutudlo sa balaod. Nganuman tungod kay si Juan way grado, wa siya mag-eskwela sama sa ilang gieskuylahan, nya gayaw-yaw siya mga pulong sa Ginoo ug pagtulunan sa Ginoo nga sila mismo dili motuo kay wa man ka-eskwela si Juan. Sa atos ang panahon karon, ang nanaglalis kinisang mga nag-eskwela bahin sa atong tinuhuan, labi na gyud ning mga theologians, labi na gyud na ay mga doctor sa theology nang graduate og mga summa cum laude, mga ngilngig istanan, tagpila na kabuk doctorate dinhi simbahan, doktor sa theology, doktor sa canon law, doktor sa philosophy, kana sila mo nay lisod na kaayong tudluan.
No. Abisan gani kining nagwali, lisod na kainin tudloan wa man gani doktor, konduktor man Pero lisod-lisod na ni tudloan, apil na mo din hingga siging simba. Labi na gyud kun ang mutudlo nato wa ka eskwela. Wa ka eskwela ba? Ang sa may nahitabo, pagpanudlo ni Kristo, wa man sad siya ka eskwela. Ang iyang papa panday raman, iyang mama housewife. Wa gyapon tuhoy sa mga leader sa simbahan, labi na gyud sa mga pari, mga obispo atong panahon na, si Anas o si Caiphas. Wa gyud mo tuo, naningkamot na noon og kunayb sa mga Pariseo, sa mga magtutudlo sa balaod, kato mga theologian sa atong panahon na nikunayb na noon sila. Together ni Judas Iscariote nga usas 12 apostles, ilag yung gi-express ang ilang wa pagtuo, gilansang si Kristo sa cross. So kinsa man gid ay ang tinuod nga misalikway, ang Ginoo nga misalikway nato o ang kita misalikway sa Ginoo? Kinsa magisagad mo sa likway kay dahil rabatag mahay-mahay, Ginoo nganong imo naman kong gikalimtan, nganong imo man kong gisilutan, basig na bali, no? Kung atong tan-awon, kita bayay kusog kay mo sa likway sa Ginoo. Kita mo na diri sa unang pagbasa giingon gyud pagsulti, ayaw kaguol Israel, oron sa to Jerusalem ba to? Kay ang imong bana mao ang Ginoo. Mura kag gisalikway tungod kay nagpakasa kag maayo. Kana bang image ba sa asawa nga magpakasa nahimong ng laki unsa may buhaton sa bana isalikway. Kay ang matud pang propeta Hosea ba to nga ang Israel murag asawa nga human gipanindot og maayo ang iyang kinabuhi sa iyang bana, nahimo siyang daotang babay, nagtinda sa iyang kagwapa aron gamiton siya sa mga lalaki nga moagi niya, nahimo siyang prostitute, nagigamit niya ang iyang kuan bisag kinsa nalay mo gamit niya mo nang mura siya gisalikway sa Dios. Pero matod pa des unang pagbasa sa makadiyot gibiyaan ka apan karon higugmao na tika, dili na gyud ko masuko panimo. Ingon na ang Ginoo, di na gyud kuno siya masuko. Ug unsa may ekspresyon sa dakong gugmas Ginoo nato, ang Ginoo mismo mipaubos sa iyang kaugalingon aron alagaran ang tao nga hugaw kaayong tan-awon itandi sa Ginoo. Siya mialagad sa tao nga hugaw. Siya nga limpyo kaayo, nga wa gyoy bisan gamay nga mansa sa sala, minaog aron mo alagad sa makasasala nga hugaw kaayo. Kay kani manggong sala mura ni siya lapok, mura ni siya buling. Sige, lingay mong tupad. Napakailapok diha. Lingi abay na napakailapok. Atong limpyuhan. Oh, niya ka mo. Ganahan mong mo alagad anang mga lapukon kaig naong. Lapukon kaig lawas. Ganahan mo, dili. Hoy, tubag. Kana bang mga hugaw kaig naong, siga kaig mata, palpag kaig buhok, manuyupay kaig naong, kawatan kaig naong, kawatan sa gyud binuhatan, tulisan pa. Zaman, mudawat mo dili. Hoy, awa na, ilha na. Liwat mo sa mga Pariseo ug magtutudlo sa balaod panahon ni Jesus. Ang panahon ni Juan, wa sila magpabunyag, pasabot, dili mi musugot, nga imo ming bunyagan, wa sad sila motuo ni Jesus, ingon siya, ang inyong gibuhat ni Juan, nga inyong giputlas liog. Ana,
tiwasa mausay buhata niining anak sa tao nga giandaman ni Juan og agianan, gipatay gid siya. Unya ni ron nanimba. Nindot kay mga gisulob. Apil na ning nagwali. Nabitay ni anhi nato dinhi nga gikan siyang na konbikto. 17 ka tuig ba to or siyam ka tuig ba to siyang dito gyud sa Monte niya ngari siya nako kay magpatabang nga mabag-o gyud ang iyang kinabuhi niya ato ni ron siyang gitabang-tabangan. Nako isuwat lang ang imong tanan nga background na ay murder, attempted murder, ang conviction ba, kawat, tulis, iyan ang ipang-angkon niya, iyang gisuwat, idnam gito ni dawat anang sinuwat niya, nalipay ko nga niining iyang background ba, gusto siyang mabag-o og moalagad sa Ginoo. Father, di na jud ko ganahan mo balik sa akong kinabuhi. Kaning ana lagi murder, patay gid ba? Nya kung kamo ug moingon turon siya nga gusto na siyang magbag-o nya anha mo puyo sa inyong balay. Nya mao ni ang iyang kaso. Murder, 3 ka counts nga murder. Ana nya attempted murder, 2 ka counts inana. Ang sawan, dawat mo? Sige, lingi mo to pa. Dawat ka? Gana ba? Lingi ba? Na mo dawat ka? Ani? Uy, nagpanagan na. Mauna, pag-ingon ni Kristo, the least, ang pinakaubos sa gingharian sa Dios, labaw pa ni Juan. Si Juan mao'y kinatasan sa tanang tao nga nataos kalibutan, apan ang labing ubos, ang labing iwit sa gingharian sa Dios, labaw pa kaniya. Unsa may pasabot ni Hesus nga siya nga Dios mialagad niining mga tao nga akong gihisgutan, iya paganing giangkon nga maunay iyang presensya, na bilanggo ako og inyo kong giduaw. Ningon pagid siya, unsay buhaton ninyo sa labing ubos, maunay inyong gibuhat nga rin ako. Pasabot, kung gusto tang moalagad sa Ginoo o mahimong suod sa Ginoo, kinahanglan sama ni Kristo, mutan-aw kita sa labing ubos nga maoy atong Ginoo. Si Mother Teresa og Calcutta ug ang ubang mga santos, ang ilang tan-aw sa labing ubos mao gyud ang Ginoo. Kay tin-aw, why question mark ang ilang pag-ingon, ang ilang pagtuo sa giingon ni Kristo, unsay buhaton ninyo sa labing ubos, mo'y inyong gibuhat nga rinako. Ato ginang timan-ag maayo. Kay dinhita na nga sipyat kasagaran, apil naming mga pari, apil na mga obispo, santo papa, na nga sipyat ang kadaghanan. Kay kusog kay tang mutahod sa mga dagkog gahom, dagkog bahandi, mga dungganan sa kalibutan. Kusog kay tang mutahod. Wa may question ana. Okay kay na mutahod gid nila, pero di unta nato kalimtan nga mas tahuron, mas higugmao nato ang dias ubos. Muna dinhi karon sa ato dinhing paningkamot dinis atong parokya, na karon atay special slot kaning atong ikhak, edad ko halad alang sa kabos. Kanindot anang maghuna-huna ta ba nga ang atong edad, ang atong kinabuhi, utang nato sa Ginoo. Nya asa man ang Ginoo nato alagaran dinis kalibutan, diha sa mga kabos. Na imi-text nako kagabi, Pader, parihatag edad 59. Mopalit sa kog ikhak nga 59 ka slots. So 5,900 ang iyang ipadala, kay 59 man siya. Ako sad nipalit na sad ko. Nakapalit na ko. Punan pag ginanako. Haron ang akong edad
akong pasalamatan sa naghatag na kog edad. O kinsa may naghatag og edad? Ang Ginoo. Hain man ang Ginoo, naas mga kabos. Muna manghatag ta og labing minos mga 3,000 ka 5 kilo packed rice karon nga December adto sa ato mga kabos nga mga pamilya nga mga parishioners nato. Apil ng mga naglisod nga online parishioners nato sa laing lugar ato sang piksan o ginagmay, pero unahon ginato ang dinhis ato. Salamat nga as of yesterday nahalina na tag 5,212 slots sa ICAP. Pakpak. Salamat kayo. Napatay 14,788 nga available. Nya sa ato sang DOPS, kining atong paghimo ani atong kumbinto, usa sad ni kapaagi sa paghigugmas mga kabos. Kay anha nato diha i-welcome ang mga kabos, labi ng ato mga kaigsuonan nga moalagad sa simbahan, ato dihang tagaan og training, mga gatherings, kay natay dako nga social hall na unya, og ang atong mga organizations, mahanay na ang ilang mga meetings, ug ang ilang mga lugar, makapalambo din sa simbahan. Nguna nga atong kumbinto nga Tukuronon, basin pag ato na gining matukod sunod tuig kay target man tag 15,000 nga halin, niabot naman ang atong halin og 14,766 ka slots. Pakpakyapon. Pero sa tinud-an ay nahurot-hurot na sa nigpamayad sa ato dinhing kadtong mga utang o sa atong mga pangtiwas karon nga mga necessary nga mga structures. Pero at least napapas na tong atong utang. Nga ikapapas na atong utang, ang sige mong palit og slots na pa may 40,234 ka slots sa DOPS. Mao na ni ang atong isigi og padayon pagtukod sa atong gidamgo nga kumbento. So basig mga sunod tuig, mga January, hurot na nigpalit. Kay karong December mamalit mong tanan og slots. Pwede na tang mamatay. Pero kini ang tumong ani dili pagpagarbo, ang pag-alagad sa labing ubos. Nga mabati na to ba nga naningkamot ta paghanay sa tanan aron pag-alagad sa labing ubos, kay ang pag-alagad sa labing ubos mauman ang pag-alagad sa Ginoo mismo nga mipaubos sa iyang kaugalingon nganhis kalibutan aron alsahon tang tanan ug iisa ta sa labing taas nga dungog isip mga anak sa Ginoo didto sa gingharias langit. Mao bitan ang laway kay paminaon nga kaming mga pari, mga madre mao na noy mulikay sa labing ubos. Kami na hinuon ang magsigig lalis bahin aning kwarta, bahin aning mga dungog, mag-ilog, mag-away, nalimtan ang pag-alagad sa labing ubos. Di na ta magkinahanglag lawom kay nga theology. Di na ta magkinahanglan og excellent nga mga academic performances aron lang ta kasabot na ang labing ubos mao ang Ginoo dinhis kalibutan. Di na ta magkinahanglan anay. Ang ato is to do and to translate into action sa maong pulong. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na kung mangabit imong bana, imong alagaran. Ika no. Nya kung laki gani ing na kung mangabit imong asawa, imo pang alagaran. Ana. Wa man mo manubag, nindog lang ta. Mga igsoon, puno sa pagsalig ngadto sa Dios nga mipaubos sa iyang kaugalingon aron paghigugma kanatong tanan, atong iptuboy nga masaligon ang atong panginahanglan ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. kami. Nga ang simbahan mamahimong buhing timaan sa kapasayloan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
nga ang atong nasud muuswag diha sa kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga kadtong mga nahilayo sa atong simbahan, makabig ug mudawat na sa sakramento, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang gugma maunay maghari sa atong pamilya, labi na sa pamilya nga nagkabahin-bahin, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang nangamatay makaangkon na sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, tabangi kami nga sa kanunay magmapasalay luon og mahigugmaon sa labing ubos, dawata ang among gipangamuyo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usay igasaku kanimo, tungod sa imo kayo. Giluwaso ako gikan sa Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo
tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, uabot ka na mo
tuman ang imong pagod, dinhi sa yuta may sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Tugpasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namon. O dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahulugang himaya, hangtod sa kahaturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana sa kanin. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagamulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y ipaabot, nga lain
sama sa kayo mo. Ikaw ang tungagi mabot ko, ang gugma kong kamusihat ako karon. Ayaw itugot na ako layo. Ako sa hugot na gato, nga na ikaw sa altar. Sa adlaw gabi, ikaw nagahulat, nga dunggo ng imong pagtawag. Magampo kita, magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang presensya sa Ginoo, divine presence. Niya ato raning masinati kung mahigugma gid ta ug moalagad ta sa labing ubos sa atong mga igsuon. Salamat sa mialagad nato dinhi, pinaagis pagpalit og slots. Ako nang gikaingon kaganiha ang atong halin sa DOPS as of yesterday niabot nag 14,766 ka slots, na apay 40,234 ka slots nga available sa special slot nato sa ikhak. Ato sang halin niabot nag 5,212, na papoy 14,788 slots nga available. Kaning ikhak kotobra ni sa December 31. Atong pagpakag-usab ang namalit niini. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutares hostia, Veceli pandes hostio, Mila primo hostia.